dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ikaw, oh, dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ikaw, oh, dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
mo nga dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw mo nga dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
Linitaw Lagyan mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Lagyan mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
Lumitaw. mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Lumitaw. mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Linitaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Linitaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
Lilitaw. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ikaw, ah, dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ikaw, ah, dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
Ilitaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ilitaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
Ilagay mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ilagay mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ilagay mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
joke mo. Oh. Lagyan mo dito sa gitna yun. Oh, para makita sa joke mo. Oh. Lagyan mo dito sa gitna yun. Oh, para makita sa joke mo. Oh.
yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ikaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ikaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
joke mo. Oh. Lilitawan dito sa gitna yun. Oh, para makita sa joke mo. Oh. Lilitawan dito sa gitna yun. Oh, para makita sa joke mo. Oh.
sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw ah, dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
Ilagay mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ilagay mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ilagay mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
Ikaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Ikaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
mo dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ikaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh. Ikaw dito sa gitna yun, oh. Para makita sa picture mo. Oh.
Bitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Bitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Bitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
Joke mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
Lumitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Lumitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture. Oh. Lilitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture. Oh.
Ginagawa dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Ginagawa dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
makita sa picture mo. Oh. Linitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Linitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Linitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh. Linitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture mo. Oh.
Linitaw dito sa gitna yun. Oh, para makita sa picture. Oh.